And I know He watches me. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for help? Ano bang magkaluya? Ano bang magul? Ano bang aming awon? Huwag nga mo pa ulit. Nga ka
Thank you.
Maayong gabi, kanyang tanan, makaigsonan, mga kaigalaan, may gabi. So we praise the Lord, atong daigo na Ginoo, nga pulpak ang ato, nga venue karon
niining una nga gabi sa ato nga Earth's Final Conflict series. So salamat gani akamo dinhi inyog yod gi gitubag ang invitation sa pag paminaw o pagtambong niining pinasahi nga programa karon. So ang ato makigalaan, makigsuonan ni adinhi kauban sa atong mga viewers online. By the way, live kita sa GSAT37 sa Hope Channel TV. O niya, live sad kita sa South Philippine Union Conference social media sa ilang Facebook page and YouTube. Live kita sa Central Philippine Union Conference o Hope Channel Central Philippines Facebook page and YouTube. And also, sa ato mga conferences and missions all over Visayan region. And also live kita sa radio stations, sa AWR Hope Radio, sa Hilongos FM stations, and some other radio stations nga nag-hook up kanato karon mga kahigalaan. So salamat nga niagyod kamo og ang Ginoo atong himayaon pinaagi nining pinasahi nga programa karon. So on behalf of Central Philippine Union Conference, the leadership nga pinanguluhan sa atong hinigugma o pinalangga nga Presidente Pastor Barliso, kauban sa Central Visayan Conference, atong Presidente Pastor Charles Nugra, amo kamo sa mainiton, giabi-abi karong gabi'i niining ato pinasahi nga programa mga kaigsuonan nga gipasiugdahan sa Adventist Lemon Services and Industries sa Central Philippine Union Conference Chapters Organization. So for the first time in the history dinhi sa CPUC nga gihimo kining dako kaayo nga programa dinhi sa waterfront. So we praise the Lord for your presence and we praise the Lord karong gabi nining usa ka pinasahi nga programa. To guide us sa atong nga program karong gabi makigsuonan ang atong opening song igadulot sa ato nga singers ang ilahang grupo giuluhan Hugs. That is an acronym. Atong lihatag sa inyo ang ilang full meaning, His Ultimate Grace Singers. That is the meaning of Hugs. And then, the opening prayer pag dadon o igahatag ni Pastor Abel Gutierrez, ang atong Executive Secretary sa Adventist Church dinhi sa Central Visayas. And to follow sa atong introduction to the speaker, ni Pastor Gaudencio Buki, ang atong Health Director sa CPUC, sa atong pinasahi nga magsusulti karong gabi eh. No? Yan ang ipaila-ila. And then, sunod, ang special song, ang Hugs Singers, maghahatag sa ilang pinasahi nga awit. And after sa special song, magahimo kita o ako pagpaila-ila sa atong pinasahi nga magsusulti karong gabi eh, pinaagi sa gospel presentation. Then human sa ato nga pagtuon sa maayong balita sa mensahe sa Balaang Kasulatan, siya magahimo sa gitawag nga closing prayer. Then after closing prayer, of course, may mga announcement ta. Don't go away. Kaya ang announcement, mga kaigsoonan, very interesting to vinipit alang kaninyo. Busa, human gyud sa closing prayer, please don't go away. Because maybe, or we are so optimistic ang atong mayor sa Cebu City, si Mayor Mike Rama, will be joining with us, no? So atong ihatag sa iya ang time on the later part. So makaigsoonan, daghan salamat. Ang Dios magapanalangin karatong tanan niining ato una nga gabi'i hangtod karong Friday sa gabi'i. Again, God bless all of you.
Jesus, be your glory on earth. Ako mong hangyoon sa pagtindog alang sa pagdaig nito sa Ginoo pinagi sa pagampo. Salamat Ginoo nga ikaw nagadala kanamo nining dapita, nining pinasahi nga tigom alang kanamo. Aron kami makakatoon og daghan pang mga butang may kalabutan sa among relasyon diha kanimo. Panalangini kining gabi-on na Ginoo, samtang kami maminaw sa mga mensahero, makahatag kini namog landag sa mga butang umalabot. Panlangini usab ang among mga kaigsoonan uban padulong padinhi. Amo kining gitugyan diha kanimo tungod kay pinaagi lamang kanimo amo madawat ang kalampusan sa tanan namong tinguha sa kinabuhi. Ilabi na karong gabi una. Amo kining gitugyan ang tanan tungod sa ngalan ni Jesus. Amen. Daghang salamat og maling tagbalik. Mayong gabi. Kalipay kong ipaila kaninyo ang atong unang magsusulti. Ang atong health lecturer nini nga semana, usa ka medical doctor since 2001 after obtaining it from Cebu Doctors College of Medicine. Usa-usab siya ka doctor of naturopathy dito sa International Institute of Original Medicine dito sa Virginia, USA niadtong 2019. Prior to her medical degrees, nakuha niya ang Bachelor of Science in Nursing gitapos niya dito sa Mountain View College sa 1993. And by 1996 gitapos usab niya ang bachelor
Master of Arts in Nursing dito sa Saliman University. Ang atong lecturer sa health, mga kahigalaan, usa ka may pinailanggaon nga inahan sa 15 anyos nga anak nga lalaki, usa ka matutom nga asawa sa mahigugmaon nga bana, og usa ka passionate nga alagad sa Ginoo. Presently, nagaserbisyo siya, nagalagad siya, ingon nga faculty o staff dito sa Weimar University School of Nursing dito sa Estados Unidos. So, karong gabi una, mga kahigalaan, please help me welcome our first presenter for the evening, no other than Dr. Alma Esparragosa. Shall we give her a hands of applause? Thank you so much. Good evening, everyone. God has been so good. To start, let me just pray. Dear Jesus, thank you for this beautiful time you have given us. Make me a rusty nail fastened up on the wall that you could paint your beautiful picture. Hide me in the shadow of the cross that your name alone will be glorified. Thank you, in Jesus' name we pray, amen. So I'm tasked to do a health lecture today, and tonight, should I say, and I will be with you for 20 minutes, okay? So what I want you to think is that I want you to think of something that you can take out of this health lecture that you can basically apply. So the title for tonight's lecture is a comprehensive, holistic, innovative, evidence-based, cutting-edge health message. Sa 2005, adunay issue ang National Geographic. And it was an issue about blue zones. And one of the blue zones that they found out is sa Estados Unidos and nasa Loma Linda. And there are actually factors or common factors of these blue zones, right? They move naturally. They're actually eating a healthy diet. They have good outlook and life. And in fact, 100 years old, kinsa may 100 years old din na maka-swimming pa, og mag-move pa sila og loan, 100, 105, right? I read in one of the books which says, there is a sickness everywhere, and much of it might be prevented by attention to the laws of health. It also says the stomach must have careful attention. It must not be kept in continual operation. So, muna ang atong hisgutan karong gabi. Science has identified ang tawag ani migrating motor complex nga naa sa atong gut. Unsa man ni? Gitawag ni siya MMC. Og mao ni siya ang atong actually housekeeper. Diba? Minsan, dili nato siyang mabalaan ang importance atong housekeeper, pero mo ni sulti sa science. So, unsa may trabaho aning housekeeper? So, mo-clean out sila sa debris after nakakaunta, manglimpyo sila. Mo-control po sila sa overgrowth sa atong bacteria sa ilang iwalis. Unsa pa, i-anlam po nila atong stomach para sa another digestion sa atong GI tract, sa next na po na job. Pero, unsa man itong gihimo, right? So, after the party, kung na-party, musulod na dahil ang MMC, kay manglimpyo sila. Pero wala pa gani kasi nanlimpyo, mukhaon na mong punta, right? No, wala pa gani nakahuman, gitawag nag seafood it. Unsa man ako makakita, tagpagkaon, mukhaon ta, right? So, inana, sumuana sila na, ay, dili naman dahil tamang limpyo, kay mukhaon na mong sila mag-party, sumuhawa ni sila ang tawag ani MMC. So, unsa'y mahitabo kung di sila makalimpyo sa atong stomach, sa atong body? Muna dayon ni natay constipation, natay excess gas, meaning ang atong stomach dili siya maayo makai-digest, kay instead ipa-rest na to sila, mukaon naman pud ta. That's why tama atong mga mama on sila ingon, no snacks and no eating between meals, right? So I also read unsa pa man ang custom sa uban. Ang custom nila, dili sila mukaog breakfast, gamay lang, kay magdali-dali sila. Or sometimes ang mga babae, gusto sila ng ilang body, wow body, gusto sila mag-diet, di sila magkaog breakfast. However, it was said,
It is the custom and order of society to take a slight breakfast. But this is not the best way to treat the stomach. At breakfast time, the stomach is in better condition to take care of more food than the second or the third meal. So tinawo na to, unsa may giingon sa sensya. Ang ato dayong body, naigitawag siya na circadian rhythm or rhythm. Sa buntag, ang insulin, gihatag sa Ginoo sa mga medical people, muna siyang susi na muabri sa door na makasulod ta. Pero pagkagabi, ang melatonin na ang musikrit. Ang melatonin is antioxidant, pero ang melatonin, mutakin siya sa insulin. However, kung mukaon na punta, dili musikrit ang insulin, kay ni ang melatonin, kay ni kaon naman punta. So there was a study done in 2020. Gitanaw nila kung pareho na amount of food sa lunch na gikaon, gikompare nila katong ni kaon ng breakfast o wala ni kaon ng breakfast. So katong wala ni kaon ng breakfast, nakita nila na taas ang ilahang sugar more compare sa katong ni kaon ng breakfast. So they found out that a lower weekly breakfast consumption is associated with high risk of insulin sa study sa Korea na gihimo atong 2020. So, kung gusto mo nga ang pito sa inyo, right, in ana. So, ang secret di ay mukhaon kag breakfast, heavy breakfast, and lunch. So, dili pito ana. So, ang kuan di ay because magdapataka lang kagkaon, maybe ang reason nga nung dako imong kuan because mali ang timing sa kaon. Okay? So there was a study by 14 cohort. Gi-compare nila katong ni kaon more of breakfast o wala ni kaon breakfast. So katong ni kaon of breakfast, they have less diabetes, they have less obesity, and they have less hypertension and less stroke. What I'm trying to say is that the timing of the food or the timing of what we are eating would really help us to become healthy. Kaya kung dili tayo mukaog breakfast, there was a study done, it can lead to overweight and obesity. So I also read, the practice of eating but two meals a day is generally found a benefit to health. However, yet under some circumstances, persons may require a third meal. This should, however, if taken at all, should be light. Now, tunawo na to unsa ang giingon sa sensya. Siguro nakadungog na mo ani, right? It says, time-restricted feeding, okay? So time-restricted feeding. So sa mga himitabuan ng right, time-restricted feeding. Usually, sa mga adult, ingon sa study, 80% of adult eat more than 15 hours a day. And 90% eat more than 12 hours a day. Kaya gani ang slogan nila, see food eat. Meaning kung makita ang pagkaon, mukaon, right? So sigilagkaon. So inani kakita og pagkaon. So, what would happen? So for those people that I have time restricted, muna lang na kahikita, it improves actually your body weight, it improves your glucose tolerance, and daghan pa kayo siya og function. So the timing of what of our eating is basically really, really very important. This would be my second to the last slides. They also said they made a study between two meals and six meals per day, right? Eating only, but this study shows that if you eat only breakfast and lunch, it actually reduces body weight. So lastly, this slide is comparing duha klase na mice na ilang ga-study. They eat the same lang na pagkaon ang ilang gikaon or amount of food na ilang kaon. Ang problem was that ang isa ka mice, they actually eat only in 8 hours. Walang isa ka mice, the same amount of pagkaon ha, nag-eat sila og pagkaon 24 hours katong the same pagkaon. And usually tanawa, dagko sila compare katong mice na nag-eat sila sa proper amount of time. Now, maghunaw mo na ka, unsa man ang relationship ani sa atong spiritual life and spiritual conflict, right? Kung magsige man gutag kaon, gitawag ana sa medicine, mesenteric circulation. Dili ta makunaw nagtarong ang circulation wala actually sa atong brain because naa sa atong stomach. So kung wala ang circulation sa brain na atong stomach, dili ta makahunaw nagtarong. So if there is a conflict between good and evil, we cannot actually really think because ang atong circulation naa sa atong body.
So as we listen to the earth's final conflict, may we be thinking about this. So ang challenge karon sa inyo, pag-uli ninyo, unsa man na one thing na akong himuon para mag-make sa akong self happy, healthy, and well. Good evening. You face the mountains of desperation. You have told you have what this valley does before you. As the shadow you have just karong gabi, atong ipailaila kaninyo ang atong main speaker, magsusulti kabahin sa pulong sa Ginoo. Akong dungog o pribilehiyo sa pagpailaila mahitungod sa atong magsusulti karong gabi hangtod gayud sa Biyernes. Ang atong speaker nakatapos siya sa iyang EV Theology sa Mountain View College ni adtong 1993.
Then, iya usab na human, natapos iyang Master in Public Administration in the year 2000, o ang Master in Ministry in 2007. O ongoing ang iyahang Doctor in Ministry dissertation entitled Discipleship Practices in South Philippine Union Conference. Nakaagisab siya sa nagkalailahi ng mga level of responsibilities sama sa district pastor, church pastor, director, o administrator or president sa Western Mindanao Conference o South Philippine Union Conference. Gitagaan siya sa usa ka himanggaon nga asawa nga mao si Mrs. Joanne Bagnol Asoy nga sa kasamtangan nagatrabaho sa Southern Asia Pacific Division isip usa ka secretary ug sila gipanalanginan sa tulo ka mga bata ug usa ka himsog nga apo sa kinasingkasing atong abi-abihon ang atong international and CB personality speaker Pastor Segundino Asoy, ang atong Sabbath School, Personal Ministries, Adventist Layman Services, and Industries Director of Southern Asia Pacific Division, nga ang iyahang teritoryo nagalangkob sa 14 ka mga nasod. So, welcome Pastor Asoy in the pulpit. Maing gabi, mga higalang, mga kaigsunan. Maing gabi, palakpakan na ito ato mga singers. Salamat kayo sa itong mga mag-alawit. O karong gabi, sa dili pa ko mo sugod, gusto lang nako i-recognize kining mga importante kaya mga tao ngano nga ni ata karong gabi. Apan salamat sa Ginoo nga daghan ka ita karong gabi. Pak-pak-tag usab, mga kaigsunan. Salamat usab ni Dr. Almajin sa lecture gikan pagid sa Amerika. Ni sanong siya sa atong invitation o kaluoy sa Ginoo nindot kayo ang iyang lecture. Tinoo dili? Oh, dayon karong gabi gusto nako i-recognize ang atong mga leaders ngano nga nahimo kining maong seminar ang atong president sa Central Philippine Union Conference Pastor Joer Barliso sa CPUC. Ang atong executive secretary, si Pastor Caleb Makirang. Ang atong treasurer, si Sir Renito Inapan. O niya, ang atong ESI coordinator, nga katong nagpailila karon, palakpakan na ito siyang kusama kaigsunan, si Sir Bernie Maniego. Ang history niini, si Dr. Asoy, si Sir Bernie, o si Sir Jonathan Lamorin, dito may sa Usakakananan, sa Kunsing, ha? Asa na? Kunsing din, no? Nag-meeting me, o niya, nakisinabot me last year, nga maghimo tag usak kadako ng inani, o dalaygon yun ang Ginoo, nga nahimo kining malampuson. Pakpak ng pumungkusab diha. Pasalamatan na to, atong i-recognize si Pastor Charles Nogra, ang presidente sa CBC, si Pastor Abel Gutierrez, nga niya sa atong utubangan. Pastor, thank you kaayo. O si Sir Yuli Eluran, ang atong treasurer. Of course, dili na itong limtan si Pastor Leylord Aranguez, ang atong ESI coordinator. O kadyot lang yun, makiksunan, ang atong presidente sa NSM, tungod kay live man kita karon sa Hope Channel, naminaw sila karon makiksunan. Perting daghanang tao naminaw karon sa atong Hope Channel, si PUC o SPUC. So ato kamong pasalamatan, labi na yun ko itong naa sa Facebook o sa YouTube, o akong pasalamatan karon ang mga leaders nato, labi na gyud ang presidente sa Dumaguete sa NSM, Pastor Ildefonso Bakilabat, o niya sa NOC dito sa Bacolod makigsuonan si Pastor Jopon Galanza, o niya dito sa WBC Pastor Keres Revilla. Kini mga presidente ni akong gipanghinganlan, og salamat sa mga executive secretaries o mga treasurers nga nagapaminaw o niya nagapadayon sa inyong suportar. O niya si Pastor Orly Pahilan nga naa karon naminaw sa Romlon, si Pastor Norberto Pamisa sa Samar, o si Pastor Sami sa Liuman. Salamat sa inyong mga executive secretaries ug treasurer, dili mo na ko manganlan tungod sa kadaghan, apan nalipay ko nga tibuok PUC o tibuok CPUC
nagapaminaw karon makigsuonan. Labi na gyud ang Hope Channel South Philippines. Thank you kaayo sa atong manager Janster Kalibod sa paghatag og higayon. Onya usbon ako makigsuonan ang tanan nga makigsuonan si Cebu City Central Church sa pagdumala sa pag-lead staff ni Brother John Kamay o sa tanang taga Hope Channel karong gabi, daghan ninyong salamat. Sa dili pa kita magsugod makigsuonan, atong iduko ang atong ulo alang sa pag-ampo. Ginong Dios, salamat ka espribilehyo nga imo kaming gidala dinhi. Pagkadaghan Ginoo sa tawo nga niya karon sa sulod sa hall dinhi sa waterfront og nalipay mi nga amo kang daigon karon gabi, himayaon ka namo ang imong gahom, magahatag ka namo kaalam, pinagisbalang spirito, amo kinigipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Pastor Quinto, Lowell Quinto, thank you kaayo ang atong Vice President ug atong Health Ministry Director sa CPUC, nalipay ko nga ni amo karong gabi ug sa tanan nga makigsuna. Karong gabi sa atong pagtuon, giuluhan kini sa tibok series nato, The Three Cosmic Messages, The Earth's Final Conflict. Dalaygon ang ginoog, suwerte mo karong gabi, makiksunan nga ni amo, ni ata. O ang atong suwito karong gabi, Jesus wins, Satan loses. Midaog si Ginoisos, batok kang Satanas. Ang libro sa Revelation, makiksunan kung pinadayag, mao ang katapusan ng libros Biblia. Atong sabtan, di ba? Dunay 66 ka mga libro ang Biblia, ika 66 gayod ang libros pinadayag. Gani, karong nga semana makigsuunan, matun-an nato ang introduction to the three angels' messages. Niya kita mag-focus karong gabi sa Revelation 12, mga kaigsuunan. Sa dili pa kita muadto dito sa Revelation 14, kay naaman dito ang tulo ka mga mensahe sa tulo ka manulunda, nga mao'y mensahe alang sa last generation, sa katapusan nga makatauhan, nining katapusan nga kapanahonan makaigsuonan. Ang atong panahon karon grabe na. Grabing krisis. Kung maghiskot kag krisis makaigsuonan sa climate change, sa atong ekonomiya, sa atong tanan nga panglawas, daghan kitang krisis nga itubang sa atong kinabuhi. Tinuod dili. Nakabalo ko makaigsuonan nga naglingkod mo diha. Kamong naa sa telebisyon karon nagatan-aw mo, pero nasayod ang Ginoo nga tagsa-tagsa ka nato, dunay tagsa-tagsa kahagit sa kinabuhi. Naatay mga problema nga itubang makaigsuonan. Gani, nag-adto ko, bisag asa man lang ko magwali igsoon tungod kay 14 kanasod man ang akong assignment. Bag-or ako nagwali sa Thailand, bag-or ako nagwali sa Malaysia, sa Indonesia o sa uban pa nga mga nasod. O gani sunod bulan na ako'y wali sa Bangladesh. Layo kay makigsoonan. Pero ang mensahe mao nga, kining mensahe ang three angels messages nga ato kining tukion karon nga semana. Maog yun ni siya'y pinaka-heart sa Book of Revelation, ang tulo ka mensahe, tulo ka manunda. Kaya maog ka na'y mensahe alang sa katapusan ng kapanahonan ng katauhan, maog kina ikaw ako makaigsuunan. Sintro sa ato ng pagtuon. Og dalon mo na ko karong gabi sa bangi, taliwala sa England, og saon sa makaigsuunan, dito sa Germany. Ang leader sa England, mao si Kinsa, mao si Winston Churchill. O sa Germany, mao si Hitler. O atong tanawon makigsunan nga, grabe nga daghan ang mga patay ni atong panahuna. O si Winston Churchill in town, ang pangulo sa maong Great Britain, naningkamot siya pag-ayo nga, dili gid sila mapildi sa away mga higala makigsunan. So unsa may ang gibuhat, dito sa maong kumbate, kay di man sila basta-basta kay siyunan kag si Hitler iyang kontra. Pangulo sa nasod, perting isuga, perting kapower kay makigsunan. O dito ang nahitabo sa war room nga kang Winston Churchill. Unsa ilang gibuhat, aron mo daog sila sa away. Nakahimo silang strategy igsoon. Unsa nahimo, matun pa sa maong libro nga gisulat, The Code Book, The Secret History of Code Books and
the code breaking kini si Simon Sine iyang gisulat makigsuunan nga dunay usa ka bright kayo nga sweeto kayo sa usa ka genius sa mathematics nga iyang gidecipher naghimo siya og gitawag og enigma machine ginganlan kini siya og si Alan Turing unsay ngalan makigsuunan si Alan Turing gitawag ni siya og the code breaker kay sa kadaghan yun sa mga complicated kay makigsuunan nga code unsaon nila pag-decipher ang kaway naka-invento ko ni siya og usa ka machine nga mamonitor niya ang dagan asa na dapit ang mga kaway makontraigsuon asa na dapit ang ilang mga submarines grabe no genius yun sa mathematics 19 quintillion of kay usama ni siya ka crypto analysis makigsuunan grabe yun, 19 quintillion combination sa iyahang code breaking. Pero nasakpan yun niya makigsunan. Gani, mamonitor niya asa na ang mga tao ni Hitler. Ug matod pa makigsunan, nag-ingon siya diri ang usak ka si Jack Good. O sige, ingon ni Jack Good, I won't say that what Turing did made us win the war, but I did say we might have lost it without him. Tingali, makaingon ko nga, kung wala siya, amot, makadaog ba mi? Pero kung wapot siya, di gid mi, sure gid mi, di mi kadaog. Nga naman, kay siya ang key person, nga unsa man, nag-decipher kung asang kaway, so pag-ingon niya sa mga kaalay nila, dito, bumbahin ninyo, mabumbahan yun, makingsunan, mao'y hinungdan, nga midaog sila. Karong gabi, iingnon mo nako, mga higalang makingsunan, ang Book of Revelation, ang pinadayag, maunay usa ka code breaker makaigsuunan. Ang libro sa Revelation, gitawag siya og code breaker. Nga naman, tungod kay ma-decipher nato daan, mahibawan nato daan, unsay plano siyawa, unsaon paggunob niya ang mga tao, unsaon niya pagpildi kita sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Sa atong pagpili, kada adlaw makaigsunan, makigalaan, do not have choice, tinoo dili. Maghimo batag maayo, maghimo batag dili, o dautan baka ang atong buhaton. Ang libro sa Revelation, nag-predict daan, nag-plaster daan, unsay atong buhaton, batok sa kaaway ng maong yawa. Kay kung dili takabantay makaigsunan, kita yod tanan, pildi niya. Apan salamat nga karong gabi eh. Jesus wins. Satan loses. Palakpak mo, makaigsuna. Ha? Maunay atong tunan karon. Dunay upat ka episode. Number one, the battle for the throne. Jesus wins. Satan loses. Kining Book of Revelation, makaigsuna, nganong ganahan yung kaikuani mo tuon. Gani, ganina lang, Pastor Narciso, naabot si Dr. Alma Jane. Ingon siya, Pastor, ang imong gi-order nga libro nga gikan sa Amerika, The Daniel and Revelation, nga naanatanan ng komentary ni Ellen G. White, iyang gitunol sa ako. May gani, naluoy siya, kabalo siyang wakoy kwarta, and siya ayaw na nagbayari, libre na. Sa kagaya kong pabayron, mahal man, dako man kayo nga libro, makaigsunan. Nag-order ko niya last year pa. Onya, ako kang inon, the first episode, The Battle for the Throne. Makita nato makigsuunan sa Revelation 12:7-9. And war broke out in heaven. Tanawa ha? Michael and his angels fought against the dragon. And the dragon and his angels fought but they did not prevail. Kinsa man si Michael? Tanan, kinsa si Michael? Si Jesus. Kinsa man ang dragon makigsuunan? Si Satan. Nakabaluta sa sugilanon nga dunay bugno, dunay war, dunay gubat dito sa langit. Apa nag-ingon diri, the dragon and his angels fought, but they did not prevail. And nor was a place found in them in heaven no longer. Wala na sila nga doon. The great dragon was cast out. Asa sa gitambog? Dini sa yuta makigsunan. That serpent of old called the devil and Satan.
pila kabahin ang nadala ni Satanas sa mga manulunda? Pila kabahin? 1/3. Sa ato pamakigsunan, kung doon ay mga 100 ka mga angels, pila iya ha? Let's say, naa siya mga 35 tingali igsuon. Daghan-daghan. Nganong delikado kay siya, kani si Satan, kaning old serpent, the dragon, tungod kaingon siya, who deceives the what? The whole world. And he was cast to the earth, and his angels were cast out with him. Sa akong gikaingon igsuon, gitambog siya din he, og ako kang hagiton, karon nga simana, kay nakasugod man kagtambog din he, ayaw gyud pag absent, pasaligan ti ka, nga mutambong ka karon nga week, di gyud ka magmahay sa imong kinabuhi, mahibaw-an imong unsay dagan sa atong kapanahonan, pinaagi sa Book of Revelation. Amen? Maunay atong pagtuon na kingsunan, unya, masayod ka nga sa ato di ang pagkinabuhi, dunay Ginoo nga atong kinahanglan ato ipakontrolan. Si Satanas maoy magingilad, tiglingla, the deceiver of the whole world. Ingon diha makigsuunan, every angel had to make a choice. Sinuan kag 1/3, mikuyog sila sa ilang boss, si Lucifer. Mikuyog sila, kay grabe magyud ka manglilingla, tungod siyang garbo, iyang gipataas, iyang kaugalingon makigsuunan. Usak ka higayon. Dunay usak ka batanon. Christian ha, usak ka kristahanon nga batanon. Nag-eskwela siya og usak ka academy. Giingnan niya ang iyang amigo, ingon siya, wa man koy ibayad sa eskwelahan. Wala koy saktong pangita. Gusto ko nga matabangan ang akong unsa. Ang ako ang kakulangon sa tuition. Uban pa nga balayranan. Mang-apply kog trabaho. So, dito siya siya ang iPad. Dito ni nahitabo sa Canada, makigsunan. Onya, pagtanaw niya siya ang iPad, nakakita siya ang trabaho. Ingon dayon siya siya ang mga amigo, muadto ko sa bukid dapit sa Canada. Kanang Alberta, dapit makigsunan, daghang kahoy diha. Swerte nga nakabisita ko anang lugara. Layo pa kay nasagikan sa Toronto, igsuon mga 3 hours kapin sa aeroplano. Perting tugnawa nga lugar. Daghan yung kahoy ang Canada. Pagkanindot yun sa Canada, makaigsunan. O dito, giingnan siya sa mga amigo, doy, Kristohanon rabaka, kanang mga naas bukid, nga imong kauban, mamutol og kahoy. Timber cutting. Kanarabas sila, mga bastos kay nagba-ba. Foul mouth. Grabe na sila mamalikas, mga pisting yawa, natanan diha sa ilang ba-ba. Ayaw adto dito kay gamay ra ba kaglawas daug-daugon ka dayon tanang pagdaug-daug na nimo kay kabalo sila nga usa ka Kristohanon. Din siya sige lang ay mo kabalaka. Ni trabaho gid siya dito after 1 year mibalik siya. Gipangumusta siya siyang mga amigo. Kumusta man? Unsa man ang imong lakaw dito sa imong pagtrabaho dito sa asa dapit? Sa bukid. Ingon siya, wagyo'y problema. Wagyo'y ko'y problema dito. Ingon ang mga batanong, nga nung wagyo'y kay problema? Ingon siya, abini mo, usa ka tuoy kong trabaho dito. Wala gid sila kabalo nga Kristohanon ko. It's a choice, di ba? Mga kaigsuunan, sa imong kinabuhi, kung dili ka kabalo mong pili, maunay imong dangatan ugma. Ang imong dapat pilion mao si kinsa? Si Ginesos. Nag-ingon diha makigsunan. Freedom kita tanan. Sige. Freedom to choose is a what? Fundamental principle of God's government. Ang kagawasan sa pagpili makigsunan, matagyugto sa atong kinabuhi, kinahanglan kita mo pili insakto kay dili gani mao ang atong pagpili. Ang atong dangatan ug madamlag mao ang kalaglagan makigsunan. Ugma nga topic Jesus and the judgment. Nganong atong tun-an pag-ayo ang Revelation tungod kay dunay umalabot nga usa paghukom. Hukman niya kining kalibutan nga atong gipuy-an. Inigbalik sa Ginoo makigsunan, mailhan niya kabalo siya kinsa ang iyang pagkakwaon kay nganuman kadtong mga tao
nga mipili niya. We need to have a choice in our lives. Nag-ingon ang usa ka magsusulat, si Ellen White. Christ shows that there can be neutrality, no such thing as neutrality in His service. Dili pwede nga mag-neutral lang ka. Oh, sige, diha lang ko tunga-tunga. Usahay, maghihimo lang kong binuang. Usahay, magtinarong ko. The soul must not be satisfied with anything short of entire consecration. Consecration of thought, voice, spirit, and every organ of mind and body. Gusto ang Ginoo makaigsoonan nga atong itugyan, atong i-consecrate, atong ihalad ang atong kaugalingon niya. Ingon siya diha, it is not enough that the vessel be emptied. It must be filled with the grace of what? With the grace of Christ. Atong basahon kini. Sige. There is, kita tanan. There is no what? Neutrality. Kita tanan please. There is no neutrality in earth's final conflict. Kung wala ka sa pikas, naagyod ka sa unsa. Naa ka sa pikas, sato pa, o wala ka nipili sa Dios, asa man ka. Naagyod ka sa kaaway. At di lang ito ingnog, naa ka siyawa. Lain man po paminaon. Pero ingnon ti ka, mga higala, karon nga simana, dapat masabtan nato pag-ayo nga sa atong kinabuhi, we have to make a choice. Tanawa ningon siya, the dragon, the devil, and his angels fought, but they did not prevail, nor was a place found for them in heaven any longer. The dragon, the devil, and his angels fought, but there is a but, makaigsunan. Salamat anang word nga but. Nga naman, kay doon na di ay tay paglaom. Jesus wins. Unsay sumpay. Satan loses. Ang nakaayo makigsunan kay sa imong kinabuhi, basta naa di ay kakang ginisos, siguro og siguro ang imong kadaugan. Palakpak mo diha makigsunan. Pagkadaghan nato karong gabi, di tingalita maubos sa kalibo. Puno, gid kaita makigsunan og salamat kay ninyong tanan. Atong pasalamatan og palakpakan nato ang tanan mga organizers makigsunan. Pagkadaghan nato. So Jesus is the what? The mighty warrior. Iyang kaaway ang yawa makigsunan. Og atong tunan pag-ayo karong gabi eh. Unsa asa kita na hibilong nining ilang panagbangi makigsunan. Jesus is a conquering general. And Jesus is a victorious Lord. Jesus is a triumphant king. Mga higala makigsunan. That is the first episode. Adto ta sa ikaduha. Satan, kita tanan, Satan attacks Jesus. And Jesus, unsa man, wins and Satan loses. Adto ta sa Revelation 12, 4 and 5. And the dragon, kita tanan, tabang tagbasa, sige. And the dragon stood before the woman who was ready to give birth to devour her child as soon as it was born. And she bore a what? A male child who was to rule all nations with a what? The rod of iron. Balik ta sa verse 4. Kinsa gani ang dragon? Kinsa ang dragon? Satan. Mauna makigsunan. Unya, nakigbatok siya sa babae nga mag-alanak. Kinsa man tong bata nga gianak makigsunan? Si Jesus. Magisgot gan ikag woman sa Book of Revelation, that is the church, di ba? Iglesia. Pero sa laing bahin, ang woman nga gipasabot niya, si Mary, gianak niya si Jesus makigsunan. So, klaro kayo nga, gianak ang usa ka bata nga mao'y atong manluluwas, di ba? Kita nagtuotanan ni Ana nga ang atong maluluwas, nagpakatao siya. In the Bible, a rod is a symbol of what? Dominion or rulership. Ya, kanang sungkod. Kabantay mo sa panahon ni Moses, nga ang Pharaoh na siya'y
bitin giyon sa pod. Gihimo ni Moses, gitabangan siya sa Ginoo, nahimo pong bitin, gikaon ang unsa. Bitin sa Pharaoh. Unya katong sungkod, maupo ito yung gigamit sa pagtuslok dito sa bato nga migawas ang tubig igsuon. So unsa man din ang sungkod makaigsunan. It is a symbol of dominion or rulership. And a rod of iron, kita tanan, sige. A rod of iron is a symbol of what? Unbreakable. Unsa pa? All-powerful. Unsa pa yun? Invincible rulership. Kinsa man na siya makigsunan? Mao si Jesus. Salamat na lang. Ikaw ako, dunay kakulangon, dunay kaluyahon. Apan makigsunan, masugot mo sa dili. Naatay Ginoo, naatay Jesus, nga mulaban sa matag ko sa kanato, palakpak mong tanan, mga kaigsunan. Mone, giingon ba nga, klaro naging kaayudaan nga dumanaog ta sa away, kay ano man, naa si Jesus. Basta mo sandig lang kaniya, siguro ang imong kadaugan. Apa nagingon sa diha, Jesus faced every single temptation we face and came off as a conqueror. Siya sab nagatubang og tanang klase saon sa makigsunan. Tentasyon. Apan salamat nga sa diyang nagatubang kita. Naatay Jesus nga nagatabang nato makigsunan. Satan failed to destroy him as a child, failed to defeat him in his life, and failed to demolish him in his death, makigsunan. The all-powerful risen Christ has defeated what? Satan, makigsunan. Mauna'y nakaayo. Kay dito siya sa cross, nagpalansang siya nimog nako aron kitang tanan makabaton sa unsa makigsunan sa kaluwasan. Pag-ingon siya diha sa Revelation 12 verse 10. I heard a loud voice saying in heaven, now salvation and what? Ang strength unsa pa? And the kingdom of our God and the power of his Christ has come. Niabot ang kaluwasan ug ang kusog ug ang gingharian sa Dios makigsunan ug ang iyang gahom basta naa ka sa Ginoo naa nimo ang kaluwasan ug gahom. Amen. Naa nimo ang gingharian sa Dios ug naa nimo ang gahom ni Kristo basta magpalaban kaniya. Pero sa imong kinabuhi makigsunan mahadlok gani ka maminaw ug pulong sa Ginoo kay mahadlok ka nga danihon. No. Ang ako lang tuyo din sa Cebu, makigsuunan. Kamutanan makabalo sa Revelation. Aron nga, kung panahon nga, muabot ang kalisdanan, mga linog, kamatay, uban pa nga mga pandemic, makigsuunan. Makahinumdum ramo, maingon nga, kadtog yung giingon ni Pastor Asoy. Nga nung wala man ko kabantay, nga giwalihan mong kudaan sa Revelation. Mao nang kinahanglan gyud makigsunan nga magtuon kita sa libro sa unsa sa pinadayag kay mao nay libro kanang ingon sa diha makabaton kag sa kaluwasan kusog iyang gingharian ug ningon sa diha for the accuser of our brethren who accused them before our God day and night has been cast down makigsunan. Salamat sa gitanyag sa Ginoo nga kaluwasan. Ingon diha the dying Christ declares us what? Righteous through His blood. And the living Christ make us righteous through His what? Through His intercession. Pinaagi sayang dugo kita tanan. Nahimo kita nga unsa. Dunay paglaom. Og ang buhi nga Kristo nakahimo kanatong matarong tungod sa iyang pagpatiliwala kanatong tanan makigsunan. They overcame Him by the blood of the Lamb and the word of their testimony. Our faith, kita tanan, sige. Our faith grows as we accept what? Christ's victory on our, as our own, makigsunan. Kung imong dawaton di ay makigsunan si Kristo, pinagis pagtuo, nadaog na nimo, nakadaog na ka makigsunan. Maunay nindot ka ipalakpak yun, anak. Palakpak ka tanan, makigsunan. Nagingon sa diha, Satan was defeated in heaven and he was defeated at that cross. But, there is a but.
He still what? Wages war against the people of God on earth. Nagpadayon pa siya gunsa. Panintal sa matagos sa kanato. Mauna nga, ang uban, kita makasala pagita usahay tungod sa lingla sayawa makaisunan. Apan salamat nga ang Ginoo mga atong giya, siya ang atong katabang. We wrestle not against flesh and blood, and but against principalities and powers in heavenly places makaisunan. And they overcame him by the blood of the Lamb. Pinaagi sa dugo ni Kristo, kita tanan, nagmadaugon makaigsunan. Abi ninyo, duha kahigayon nakabisita ko sa lubong ni Jesus dito sa Jerusalem, sa Israel. Unya, kadasulod na ko sa iyang lubong, makaigsunan. Makahilak gid ko, ugdi gid ko kapugong, miingon ko Ginoo salamat. Talagsaon kaining imong anak kapriting pobriha, nakaanhi dinhi sa Israel, nakasulod sa iyang lubong. Unya, dito sa iyang pultahan, gibusulat dito, He is not here because He is risen. Wala siya dirhi, kay nabanhaw siya. Palakpak mo mga kaigsoonan. Maunay rason nga kita nagmadaugon. They overcame, victory is ours. Ingon diha, they are not overcome, they overcame. And they are not defeated. They are what? Victorious. They are conquerors, makaigsunan. They are conquerors. Kita nahimong magbadaogon. And they do not lose the battle. They win the what? They win the battle. Nahimo kitang nagbadaogon, makaigsunan. Kaning overcame, maunang pulong sa Grigo nga pinulungan, to conquer, to prevail, to triumph, to come through victoriously. Nahimo kitang nagmadaugon tungod kay si Kristo ang atong unsa. Siya ang atong manlalaban, makaigsuonan. Palakpak kitang tanan. Unya, kining the Lamb of God, ika-28 kahigayon, gimension sa Revelation, o kanang pulong 7, o kanang number 7, it means perfection. O kanang 4, it means universality, mga kaigsuunan. Pagkanindot no ang Biblia, naanay siya mga kahulugan. Complete mo ng 7 candlesticks, 7 trumpets. Unsa pag yun? 7th day. Unsa pag yun? 7 churches. Nga nung kanunay gabalik-balik ng pulong 7 sa libro sa Biblia, labi na yun sa Revelation. Tungod kay ang pulong 7 means perfect. Ang number 4 means universality. Tanawa ha? Revelation 5:6. And I look and behold, the midst of the throne and of the four living creatures, the four, di ba? Stood a lamb as though it has been slain. Kinsa man siya ang gislain? Nga kordero sa Dios. Kinsa man? Si Kristo makaigsunan. Having 7 horns, 7 eyes, and 7 spirits, and God sent out into all the earth. 7, 7, 7. It means perfect makaigsunan. Og naingon siya diri, behold, kita tanan, sige. Behold, the Lamb of God, that what? Take it away, the sin of the world. Tanawa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Pagkanindot makigsunan. Maunay atong kadaugan sa atong kinabuhi. Amen! Palakpak tatanan! Salamat! O gayon din si Charles Wesley, arise my soul, arise. Shake off my guilty fears. The bleeding sacrifice in my behalf appears. Before thy throne, my surety stands. My name, kita tanan, my name is written on what? On his hands. Salamat nga ang imong ngalan o ang akong ngalan na sulat diha sa basahon. Nasulat sa kamot sa Ginoo. Palakpak mo oy. Tingali, nalipay mo kay nindot mo ngalan. Pero ang akong ngalan, si Gundino, wag ko ganahi ani ngalana. Isinan bagod kag nganlan mo si Gundino. Wag ko ganahi ana. Pagkabalon ako nga si Gundino akong ngalan, gimahin ako akong mama oy. Ma, ngano mangid mangiganlan mo kunay mo si Gundino? Si anak,
kay kanang imong dagway ang ngayan man nganlag segundino. Samot gyud makigsunan. Napakoy maestra sa una sa grade 6 nga ingnon ko niya ang ngayan pug kanganlag segundino. Mo pay bati kay ning ngalana pero karon pa biya ko kabalong gwapo dai ko. Unya mga tawa mo. Bitaw makigsunan ang akong kalipay lang. My name is written on what? On his hands. Unya na siya gisulti diri nga. Mauni ang ganahan kay nako. Bahalag malimtan ang tanan ninyong gisulti. Nakong gisulti. Basahon nato tanan. Sige, kita tanan. If you have come to what? To Christ. Unsa pa? Accepted his sacrifice on the cross and are his child. Your place in what? In heaven has already been assured through us, through his victory. Mao ni nagsumada sa atong wali tanan karong gabi. Kung muduol niya ka kang Kristo igsoon, dawato nimo ang iyang pagsakripisyo dito sa cross. Iya na kang anak. Og duna na kay luna, lugar, dito sa langit. Og duna na kay kasiguruhan sa kadaugan sa imong kinabuhi. Palakpak mo diha igsoon. Nganong maingon ko nga duna na'y luna, doon na lugar. Pwede na magyong lauma ni akong bisaya. Kay Cebuano man kung dako. Ha? Taga Cebu, mangin among kagikan, makingsunan mo ng akong bisaya. Laom ka ini. Ayaw mong katingala mga taga Cebu. Katong nasa online, nga di kay kasabot og bisaya. Pasailuan na lang ko. Kay laom yun ding akong bisaya. Okay. So, kaninga slide, mao'y nagsumada. Nga kung imong dawaton si Kristo. Pananglitan kon mamutana ko ninyo kanong gabi. Pila mang yun ang ganahan mo dawat ni Kristo. Isa ko nung kamot mi? Ang uban, wala po ni isa, pero ang uban, mas daghan yun. Salamat, kita tanan ng isa. Palakpak mo diya. No? At least, ato na lang ni tiwason, pero gamay na lang igsoon, okay? God raised up with Christ and seated us with Him in heavenly realms in Christ Jesus. Niya, si Pastor Mark Finley, nagbiyahe siya dito sa Israel. Pag-abot dito, gisita siya. Allah, gilisod-lisod siya pag-ayo. Hala, imong passport. Asa imong tatak? Asa imong visa? Di man basta-basta makingsunan. Gilisod-lisod siya ayo, pwede niyang ampo sa Ginoo, makalusot in taon ko. Dili gyud lalim, nakasulay ko last year, niadto ko Amerika dito sa New York. Gisulod ko sa Rome. Abi na ko, di na ko kasulod sa Amerika, basig airport to airport ako. 20 minutes kami gi-interrogate makingsunan, pwede gyud na kong kuyawa. Mahal ba kay kliti sa Amerika, unya, paulion lang ka. Pwede na kong ampo, Ginoo. Giingnan ko sa akatong taga-immigration siya. Pilay mong kwarta. How much is your money? Why you are here in America? I have a meeting, ma'am, with my wife. How much is your money? Kita tingali siya kung dagway, nga wagi kwarta. Abi ninyo, makigsunan, nag-ampo ko dito. Pwede naghana mo dito sa kwarto. Isunan ka, isulod ka kwarto? Pero pag human akong ampo, igsoon, pagbalik na ko, siya, okay. Okay, you go, you go, you go. Mao po yung nahitabo ni Mark Finley. You go! Gikasaban siya. Kay di man siya taga-Israel. Pag-abot niya dito sa Amerika makigsuunan, giingnan dayon siya, welcome home to United States of America. Perti niyang lipaya makigsuunan. Kay nga naman, taga-asa man siya. Taga-asa man si Mark Finley. Taga-Amerika. Ita makigsuunan, dili tataga ni Hisayuta, taga-langit man ta. Gusto sa Dios nga mag-uban ta dito sa langit. Unya inig maabot ta dito. Welcome home. Palakpak mo na igsoon. Welcome home. Welcome home. Wow, makaigsoonan. Ang Satanas na ningkamot pag-ayo nga iya kitang gunubon. Iyang giakyos ang Ginoo nga dictator ang Ginoo. Pero karong gabi makaigsoonan. Tyrant who did not have the best interest of his creatures. Giingnan ingon ang Yawa, ah, kanang Ginoo, lisod kina sundon ang iyahang dictator ang Ginoo. Dictator bang Ginoo? Dictator ba siya? Dili oy. Ang Dios gugma makigsuonan. Nagpakamatay siya dito sa cross. Alang nimog nako. Ang ayan ba siyang patyon? Dili oy. Iba siya ang ayan patyon. Pero tungod siya ang gugma, mao na nga iya tang gipakamatayan. Ingon diha. Love, kita tanan, sige. Love triumphs over what? Over hate. Grabe yun ang gugmas Ginoon. May labaw yun. Munang ingon si Napoleon. Alexander, Caesar, Charlemagne,
and myself found a great empires, but upon what did the creation of our genius depend? Upon force. In siya, kining mga leaders, si Alexander, si Caesar, daghan musunod nila sa ilang empire, kay nga naman, pugson man, upon force. But ingon si Napoleon, Jesus alone founded his what? His empire upon love. And to this very day, millions would die for him, mga kaigsuunan. Palakpak tang tanan, mga kaigsuunan. Walay pugsanay ang Ginoo. Dili mamugos ang Ginoo ni Mugnako. Ang gusto niya, mga kaigsuunan, pilion ni mo siya pinaagi sa gugma. Amen? Gugma. Wala man namugos ang Ginoo. Gitagaan kaniyag sentido kumon. Gitagaan kaniyag free will. Aron mo pili ka sa unsa. Sa insakto, mga kaigsuunan. Unsay pasalig niya? Lo, I am with you always. Even to the end of the world, mga kaigsuunan. Siya, makikauban ka natong tanan kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan, makigsunan. Muna'y pasalig. The second to the last, Satan attacks God's people in the Middle Ages. Jesus wins, o sa sumpay, Satan loses. The woman fled into the wilderness. Kinsa man ang woman? It's the church. Gilutos ang mga Kristohanon. May kalagaw sila sa kabukiran. Pila katuig. 1,260 days. 1,260 days. Maunang gitawag og the Dark Ages. Katong mga tao nga nagwali, nagtuon sa Bible, gipangluto sila. And the dragon saw that he was been cast to the earth and he persecuted the woman who gave birth to the male child. Ang dragon, kinsa ganitong dragon? Satan. Kinsa ang woman? The church. Gipersecute. O niya, kadtong bata nga si Jesus, gipersecute. Tanawa makaisunan. And she might fly into the wilderness. Kalagaw in town ang mga Kristohanon. And she is nourished for a time. Times and a half of times from the face of the serpent. Ato nang matunan sa sunod ng mga gabi, makaisunan, kana ang mga panahon. But the Bible prophecy uses code language. Pareha dito kang Churchill, di ba? Kaning mga leon, mga mananap, ato nang tunan sa sunod ng mga gabi, makigsunan. Okay mo, ana? Ayaw gid mo pag-absent. Kay ako nang tagsa-tagsaon o define, unsa nang mga mananap, unsa na ng maging harian, asa na tadapit sa siglo sa kalibutan, igsuon. Dunay 1,260 days nga mikalagay ang babae or ang church dito sa kamingawan, makigsunan. So atong tanaon, og naingon diha, a day is equal to year in prophecy. Ingon ang Ezekiel 4:6, I have laid on you a day for a year. O niya, atong hibawaan, makigsunan, ang Dark Ages from 538 AD to 1798, mao na exactly ang 1,260 days prophecy or literal year nga ang mga katauhan. Dito in town sila, mga Waldensians, makaigsuunan, uban pa mga Kristohanon, kadtong nagtuon sa Biblia, gipang lotos dito, ato nang tunan sa mga sunod ng mga gabi. Okay lang sa inyo, ha? I-detail ta na, makaigsuunan. Unya, natapos ang gahom sa persecution atong panahon na 1,260 years prophecy. So victory, the Pope captured in November 20, 1798, makigsunan. Next, victory, kita tanan, sige. Victory is what? Is ours. O niya, nagingon siya rin sa pagpadayon, through, kita tanan, through out the what? The Middle Ages, God was with His people. Mga kaigsunan, pagkanindot igsunan. Pila na lang ka mga slides. Christ rejoiced that He could do more for His followers than they could ask or think, and so on. He spoke with assurance, knowing that an almighty decree had been given before the world was made, and He knew the truth, mga kaigsunan. Ingon siya diri sa katapusan dapit, ingon siya, the disciples
would be like his, a series of uninterrupted victories, not seen to be such here, but recognized as such in the great hereafter. Makigsuunan, alang kuno sa tanan nga mga sumusunod kang kinsa, kang Kristo, dunay daghang umalabot nga kadaugan sa atong kinabuhi. Palakpak kang tanan, Igsuunan. The last one, katapusan, the last episode, Satan will viciously what? Attack the remnant church. Para unsay sumpay, kita tanan, Jesus wins, unsa pa? Satan loses. Nako isulti Igsuon, hapit naman ko nahuman. At tangin ninyo ang topic, the mark of the beast. Ako gining i-detail pag-ayo unsa kanang mark of the beast. Kamong niya karon dinhi sa sulod. Ayaw gyud mog pakyas kada gabi aron makasabot mo. Dapit na sa Biyernes gabi tingali. Ayaw gyud mog pakyas kada gabi aron nga dili mo maglibog sa Revelation. Nakatambong naman mo, tambong gyud mo kada gabi. So atong tiwason ang last episode. The dragon was enraged with the woman. Ang babae nasuko pag-ayo sa ang yawa, nasuko pag-ayo sa babae, og iya nakigubat siya kaniya uban sa iyang kaliwatan. Kinsa iyang kaliwatan sa babae? Kadtong nagatuman sa kasuguan sa Dios og sa tinuhan ni Jesus and have the testimony of Jesus Christ. Suko kayo pag-ayo ang yawa makigsunan. Kay kun mutuman ka sa kasuguan sa Dios, ang yawa na maglagot pag-ayo. Kay kung amo imong tumanon ang kasuguan sa Dios, siguro mangyod ka, luwason ka, maluwas ka. Di ba na makaluwas ang sugo, pero ang Ginoo magaluwas ka nimo. Pinaagi, dilis binuhatan. Pinaagi sa iyang grasya o kalooy. Palakpak mo tanan. It's about faith and grace alone. So karon makigsuunan, who has our loyalty? Kinsa ba makigsuunan? Asa ba ta? Loyal. Asa ba ta mo pabor makigsuunan? Agto ba ta sa kaaway ng mong yawa? O agto ba ta sa Dios? Siguro gyud ko makigsuunan nga agto ta sa Dios. O karong gabi sa di pa ta mo tapos. Ilan naman lang ka-slide. Dunay usa ka tao dinhi. Ang ngalan sa tao, si Dan, kita tanan si Dan Crawford. O niya, ginganlan siya o Kongabanto. Nga nung ikanlan siya, unsa man ang meaning anang Kongabanto? The gatherer of people. Unsa yung meaning, ana? The gatherer of people. Dito siya sa Africa. Grabe makigsunan. Sa Republic, the Democratic Republic of Congo. Wali siya dito. O niya, makigsunan sa'yo nahitabo. Niya itong June 23, 1926. Natao siya niya itong December 7, 1870. Samtang nagmisyonary siya dito, sa natulog siya, unsa mang hitabuan, makigsuunan nga, dunay nasindulan niya nga nasamad siya gamay, hangtod nga naluyas siya, o pagkaluya niya makigsuunan. Ang iyang likod, higda siya, sige siya higda, natural, ang imong likod, malata, bitaw na imong likod. Hangtod nag-deteriorate siya makigsuunan. Ingon nga misyonary, namatay siya dito sa unsa, sa Democratic Republic of Congo. Gibutang ang iyang lawas dito sa sementeryo, pero naay nindot kay makigsuunan. Nadiskitaan ang iyang diary, apil ang iyang Bible, gisulat niya, og unsa iyang gisulat. Gusto mo basahon? Basahon na to? Sige. Ay, kita tanan. I cannot, palihog kong project, padayon pa, I cannot do it, kita tanan, I cannot do it alone. The waves, kita tanan, the waves dash fast and high. The fog and the mist set in. The lights goes out in the sky. But I know in the end, we too shall win, Jesus and I. Nagpadayon siya makigsunan. A coward, a wayward, and weak, I change with the changing sky. Today, so strong and brave. Tomorrow, too weak to try. But he never gives up. And in the end,
we too shall what? Shall win Jesus and I. Mga kigsuunan, karong gabi ing nuntika, doon naman kay kaluyahon, sama nining usa ka missionary, sa matag-adlaw ni mga pagkinabuhi, usay mapakyas ka tungod sa imong pagkatawhanon. Apan salamat na naay Ginoo nga nagtawag nimo karong gabi. Kun imong dawaton si Kristo, ingon nga imong personal nga manuluwas makigsuonan, siguro gyud ang imong kadaugan. Siguro ang imong kadaugan. Naghangyo siya nimo karong gabi nga sa dili pa mo sira ang kaluwasan, imo siyang dawaton. Kay kun imong pasudlon si Kristo sa imong kinabuhi, siya na ang magkinabuhi nimo. Dili na ikaw, pinaagi sa gahom sa balang espiritu sa imong kinabuhi, siguro ang imong kaluwasan. Palakpak ta ba kay sunod? Pila ba ang udawat ni Kristo karong gabi? Isang kamot, palihog? Kamong naa sa TV, tanawa ninyo ragod ning mga tao diri sa sulod. Pila mikal, libo diri, pitindaghana makigsunan. Salamat kaay ninyo. Karong gabi, hangyoon ako ang quartet. Engineer Mabida, palihog, saka. Sabi ninyo makigsunan, atong among awiton, ang usa ka awit, his name, ambot ko na ako eh. Kani okay rin eh? Awit to namo kining usa ka awit, his name is wonderful. Kita tanan. His name is wonderful. His name is wonderful. His name is wonderful. Jesus, my Lord. He is the mighty King, Master of everything. His name is wonderful, Jesus, my Lord. He is the great Shepherd, the Rock of all ages, Almighty God. He is here. Bow down before Him, love and adore Him. His name is wonderful, Jesus my Lord. His name is wonderful, His name is wonderful. His name is wonderful. Jesus, my Lord. Yeah. Akong gihangyo ang tanan sa pagtindog alang sa pagampo. Dalay gon og silimbahon nga Dios na ikaw sa kitasan sa mga langit. Ginoo ning kagabhion, salamat kaayo sa pribilyo nga among natun-an ang imong ngalan. Salamat nga nagpasantop ikaw nga kun amo lang dawaton si Kristo sa among kinabuhi, siguro nga among kadaugan og duna na kami luna diha sa imong gingharian. Salamat yan ang paglaom. Og salamat kay ikaw nagtawag kanamo
nga bisan sa among pagkamakasasala. Tungod kay si Kristo nagpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross, kaming tanan siguro gyud ang kaluwasan ug among kadaugan. Ginoo ang imong makatawhan, midawat kanimo karong gabi eh. Ug salamat silang pagdawat kanimo. Pabalika kami ugma sa gabi eh, nga puno sa kasiguruhan, puno sa paglaom, puno sa kadagaya. Kay ikaw ra man gyud ang among taming ug kalasag. Ikaw ra gyud ang among paglaom Ginoo uban sa imong gahom. Kaming tanan magbadaugon. Pabalika kami ugma sa gabi itungod kang among topiko, Jesus and the Judgment. Kinahanglan nga sa dili pa ni mo hukman ang kalibutan, kaming tanan maandam sa imong pagpadaya Ginoo. Salamat sa pagtubag ug salamat sa pagluwas o pagdawat nimo kanamo nga pinasaylo. Amo kining lauman tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among manluwas. Amen. Okay.